Mo ni igsuon nila ni sa kong asawa mga idol oh. Kini igsuon na sila oh kini. Oh. Nani nag-duty og ospital. Mo rin yun arang-arang sa ilaha. Arang-arang og nawong? Oo. Grabe no sa itong nawong. Dako kay sildo ni mga idol. Piki din eh. Ang namo. Ha? Oh, mo ni sila oh. Dako kay sweldo niya, di man mang libre. Yapon eh. Yan, di man libre. May dala ning gamay. Pre! Ay, may nana ka pre! Sabi na to. Katong imong gihulang ginimuntag ba? Agiulan. Okay, ningon biya ka nga, kolmo ka pang gasolina diya kay mujuti kag dito ang trabaho nimo. Ay, iya. Tigay sa 150 niya. Ano unsa man ka na hula man nya unsa man lang tay gamay kayo. Unya na pre. Nakakala makabot kung misayat layo kayo mula ko. Unya na pre. Nang hula man di ay ka saon na ron kulang na ng kwarta bayad ako sa utang. Unya na pre. Ay naunsa man mo oy. Ga, Ikaw nang manok. karon pa ka? Uy, tagi ni mangita tag kwarta oy. Ganira ka? Ganyan ako nagpaabot nimo. Ang imong anak ko lang nimo gisundo ako pag ipasundo nimo gikang og trabaho. Motor, man ko'y motor, ikaw na sundo. Ay kabalo ka di karong naabotan ko daw sang gabi kay kabalo ka gapas na sa oras kay kaulan nun sige. Isundo lang tani mo imong anak dito paabot sa eskwelahan. Unsang orasan na alas 5, war 5 medya apit na alas 6. Sundo asa dito. Saon mo kay wala. Ikaw may amahan, ikaw may musundo. Kabal. Hindi kinana man ka sa palengke doon niya ako layo kayo ko dito po kumitsayap. Ah, Nita kasi mong anak. ha? Mong anak ko. Asa? Duli naman. Ano? Asa na pet? Pura na kayo nasulod na gani oh. Asa? Nausam ka ganiya raman na naabot. Asa siya? Ada sulod na kwarto. Ay, ni sulod ay diri ganiha na day kanak. Ay, ana judi ay siya oh. Naabot na judi ay. Sala ko kakabalo na. Wala mo ko kita god. Ganiya ra ko diri ka pungko kita ko. May pakala ka kita ka ako wala. Asa may kagikan? Dito, sulod na ako giasikaso dito. Sige magkagkuan sulod gawas kawas pod. Maglungag ko. Maglungag ko kay gutom na. Kaon na po ka? Oh, May sige nang makakaon. gutom mo ni sila oh. Gutom mo ni oh, gikag trabaho oh, gutom mo ni oh. Uy. Asa sweldo ni mo? Ha? Asa sweldo? Sweldo ay sweldo. Remit, sweldo. Grabe, wala pa kayo takasulod sa balay. Karon, remit na yun pangitaon. Diri kwarta na yun, Kaya dugaya. man tare bla, papungkuha mo bla ta. Eh, nanuti mo yaman. Dugaya ka oy, ano yung kwarta ba? Dali ah, kay na ako'y paliton dito. Sweldo ko ara ya. Pero grabe man ka nga pap. Oh, ara kompleto na. Wala man buta. Pila man na, be? Ano tayo mo man? Pila? 700 di alang-alang 700 ba di ang suadlaw sa Panday karon. Oh, May ambi kwarta. Oh, kwarta. Remit na sa sawa, remit. Oh, pagkuha ko. Oh, sige na, pawin na dito, kay naka-remit na ka. Sige na, pungko.